The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. For all Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Philippians 4:11-13. For God has not given us a spirit of timidity, but of power and love and discipline. 2 Timothy 1:7. Now for this very reason also, applying all diligence, in your faith supply moral excellence, and in your moral excellence knowledge, and in your knowledge self-control, and in self-control perseverance, and in your perseverance godliness, and your godliness brotherly kindness, and your brotherly kindness love. 2 Peter 1:5-7. For I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Romans 8:38-39. God is a refuge and strength, a very present help in trouble. Psalm 46:1. Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that He will exalt you in the proper time, casting all your anxiety on Him because He cares for you. 1 Peter 5:6-7. Una sa tanan, sa di pa kita sugod sa atong Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pangandam sa itong kaugalingon. As a believer, use the principle of 1 John 1:9 nga mao ang recovery technique. Ang 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo, higala, nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka. Gamita ka ng imong free will, kaugalingong kaubuton sa paghimo o desisyon. The most important decision you can make in your entire life. The decision to believe, pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manduluwas. Human imubuhata ka na ikaw andam na usab. Sa pagsalmot ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again nga kami gipabuhi pa ni among lawas gumikan kay ang imong plano wala pa man mahuman o nga imo pa kaming giatagan o kahigayunan lugway nga kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi hangtod makabot namo ang spiritual maturity stage nga diin ikaw na mahimaya. Uban ni kami ni among pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw ubos sa Balbido Evangelistic Ministry.
panalangini kini o Dios o tangtanga kini mga babag nga din sa mga una aron kami makadupot lang gyud sa pagpunting sa mga una diha sa imong ikatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo sa among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Once again, aniya kita askil na itong panglawas o lanti pa nga itong pangisip, kining tanan grasya, kortesiya, kaluoy o gugma sa Dios ang nagaliho kanato. Dili kita takos ni busa. Karon magpadayon kita sa pagtuki, paghisgot, niining atong hilisgutan bahin sa the unique Christian life or the unique life of every believer in Christ. Okay? So samar na silang mga title nining atong paghisgutan. Basta dili talag saon. Dili kasagaran kining pangadibuhing Kristahanon nga atong gitunan. Okay? So padayon kita ato na maghisgutan. Okay. Let's now concentrate. Ato nang gisgutan nga sa diha nga kita nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan nga ikaw maluwas lamang pinaagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wa ka na mausab ka ng maong paagis kaluwasan. Gikas kaniyan to pa. Human sa pagkalaglag nila ni Adan o ni iba. Kana maoy nagapadayon nga message of salvation. It has never been changed. So, mao na nga diha nga nakadungog tas maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas din. Migamit kita sa atong kabubuton paghimog desisyon o kita midawat sa kaluwasan o karon nahimo na kitang magtutuo ni Ginoong Jesucristo, nahimo na kita nga sakop sa reanong panimalay sa Dios, kita nahimo nga natao na pag-usab, kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios, kita gihatagan na og kinabuhing walay katapusan, kita gimatarong na sa tubangan sa Dios, ug ang atong ngalan na lista na o nasuwat na dito sa libro sa kinabuhi sa karnero, Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Di na mapapas hangtod. So mao na nga uban ni ining mga butangan nagpanghitabo sa atong pagdawat ni Ginoong Jesucristo. Bahin niini mao kadtong katluan og siyam ka mga butanga dili na mabakwi, 39 irrevocables. Mao ang inheritance in the eternal state, ang atong panulundon. Now ato maning atong Mayo kagahapon o sa miaging panahon nga kita tuon niini nga ang usa ka magtutuo may lose his eternal inheritance but never his eternal life. Mao na ang atong gisgutan. Mahimo nga wa kaning atong mga panulundon apan dili mo ang atong kinabuhing dayon, eternal life. Okay? Now, ang panulundon ni Ginoong Jesucristo mao ang simbahan. Mao man kita man ang simbahan. Okay? Mao ni ang panulundon ni Ginoong Jesucristo in His being the King of Kings and Lord of Lords. Now, ang simbahan, akong balikon, mao ang panulundon nga gihatag sa Dios nga Amahan ngadto kang Ginoong Jesucristo. And we were also given the inheritance which made us joint heirs of Christ. Masig ka manununod kang Ginoong Jesucristo. Kay gihatagan usab kita og angay-angay nga kanang
kahigayunan o angay-angay usab o sa oportunidad. So, we have equal privilege and equal opportunity sa pagdawat sa atong dayo na nga panulundon. Now, diha sa Filipos 3:11 nagaingon kini, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. Now, ato nang gihisgutan usab nga kitang tanan nga mga magtutuo pagabanhawon, we will be resurrected. Now, this goes that si Apostol Pablo nasayod ni ining maong pagkabanhaw. He is saying, how I wish to experience the rapture. Iya gidunta tong damgo. Iyang tinguha nga unta makaabot siya sa pagsinati sa palaabuton nga pagsakgaw, the rapture of the church. Now, diha sa versikulo 11, na ay gisgutan diha nga attain, okay? Katantao kana mo ay original word. Ang buot pasabot ni katantao mao ang arrive at a particular state. Naon sa may buot pasabot ni ini. Kining bersikulo ha pakita kanato hulagway nga how we wish we can attain this experience. Now actually this means ex anastasis. Kanang ex gikan maguna sa root word nga ek. E-K. Ang ek nga Grigong pulong nagpasabot ka na og out, gawas. Okay? So ex. Now ang anastasis to come back to life mo ibig pasabot or resurrection, pagkabanhaw. Ang out magapagawas, magabuhi ba? Now this means only believers will be out of our old self, ang old sin nature at the resurrection. Ayaw ni kalimtigod nga kita lamang mga magtutuo ang makagawas, makabuhi gikan nining atong old self, old sin nature. Inig kahitabo na sa pagkabanhaw. Inig kabanhaw na nato. Okay? So, we should note here that we believers will be out of our old sin nature atol sa pagkabanhaw. Pagkabanhaw sa simbahan, the resurrection of the church, otherwise called the rapture o pagsakgaw sa Binisaya. Now, unas tanan, in our spiritual life, we need motivations. Natural. Nanginahanglan kita o pagdasig. O bahin nining mo pagdasig. Mao ang Diyos nun nga pagpanton. Bahin kini nga makapadasig ka na to. By the way, loss of eternal rewards, wa ni magpasabot og loss of eternal life. Salvation, no. Kaya di naman yun natangtang kining atong kaluwasan nga nadawat. Kasabot ka? Kay once saved, always saved. Mao man ang baruganan sa doctrinal nga lintunganay kung buti pasabot niya na. Di na matangtang ang kaluwasan. Mao na ang atong gibarugan. Once saved, ikaw, always saved. Okay? Now, okay, ato magi-salutan katong bahin ining duha ka klaseng pagtuon sa Biblia. Ang una ni studying the Bible by setting up religion's preconceived notion and traditions and principles. Muna usa ka pagi. Apan ay kaduha, which is the right one, is studying the Bible through God, the Holy Spirit's teaching ministry. Mao ra man gyud Mao gyud ang matuod, tinuod, timos, bugos gyud nga
matang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagtudlo sa balaang Espiritu Santo kay siya ra magyud ang the only teacher of truth. God the Holy Spirit mo ni function niya as a member of the Blessed Trinity. You see? Nanumdum ka ba itong function nilang tulo ka mga sakop sa harian sa Blessed Trinity? God the Father is the planner of salvation. Siya ang author sa kaluwasan. God the Son, si Ginoong Kristo, is the executor, mo mituman sa kaluwasan. Ug ang Espiritu Santo, ang iyang function is the revealer of that plan of salvation. Siya nagapadayag, siya magpasabot, magpatinaw, muhimo sa maayong balita sa kaluwasan nga tataw, tinaw, perspicuous. Okay? So muna, nga the right way to study God's Word is through God the Holy Spirit's teaching ministry. Mabitaw na sa di pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios gikinahanglan nga mga damtos tong kaugalingon, atong atong hawason o habwaon, flush out ang tanang mga sala nga atong nabuhat aron sa ingon niya na limpyo na kita og makasabot na kita sa pagtudlo sa balaang Espiritu Santo kay anharaman siya mo function sa iyang teaching ministry. Apan naa pa kitay mga sala nga gihambin diha sa atong kalag, dili siya makatudlo. Kasabot ka? Dili siya makafunksyon sa iyang papel ingon nga magtutudlo sa kamaturan. Kay imo magipugnan. You see? Imo magipugnan siya nga mutudlo sa kamaturan. Asabton gyud ni nato kay kini, this is part of Bible doctrine nga atong gitun-an kini. Okay, mo adto ta sa Episo 3:1 ngadto 11. Unsa gisulti diha? Ephesians 3:1-11. Ang gihisgutan niya na anang napog usa ka mga bersikulo bahin kini sa lawas nga binanhaw sa mga magtotoo, resurrection body of believers. Ang matag magtotoo, paminaw, every believer has equal time to avail of the equal privilege and equal opportunity. Yatagan ta og patas o angay-angay nga panahon. Gihatagan kita og angay-angay panahon to avail of the equal privilege and equal opportunity. Now, the eternal heritage or reward for all winner believers, kini ipangapod-apod na didto sa gitawag og bema seat, lain ngan kana sa judgment seat of Christ. Immediately after the rapture, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan. Mo banos dayon kining pagpangapod-apod niya ng panahon nga bema seat, judgment seat of Christ. O naghisgot po ning maong mga bersikulo, no man can lay a foundation. Way tao ang makapahimutang o katukuran foundation. Kaligunan nga katukuran. It's the Lord Jesus Christ who is the foundation in salvation. Sabtagi na. Mauna nga, sa diha nga kita nahimo ng magtotoo, we either become carnal or spiritual. It's a matter of choice. Kaya naman tayo equal privilege and equal opportunity. Nanagod na ni mo pahimo sa kanya na o di, kinamang kay free will. Mo ni nakanindot sa Kristoanong pagkinabuhi gyud tanaw ha. Nakita nimo unsa ka thrilling kulbahinam nga anha gyud nimo makita unsa ka nindot kining maong matang sa panginabuhi ingon nga Kristohanon. Gihatagan kita equal privilege and equal opportunity, equal time to avail of it. Unya,
Naatay eternal heritage nga giandam or reward kung kita makakabot na gyud niya ng atong tumo nga spiritual maturity. We become winner believers. So, inig rapture, human gyud pag-rapture, didto mahitabo ng Bema seat, judgment seat of Christ. Di man gyud na judgment. Pagpang kanang, that's the evaluation time. Evaluaton ba? Di man po na binisaya ng evaluaton. Ato na lang yun ang ingon nga. Maura mong ginisagan ito nga daw adlaw panultihon. Evaluaton will be, actually yun ang binisaya yun sa evaluation. Pagtasal. Tasal ba? T-A-S-A-L, tasal. So, himuan ta og pagtasal. Inigabot niya na nga Bema seat, judgment seat of Christ. Okay? Timbangon itong atong nga buhat sa dinhi patas kalibutan. Samtang niya ta karon, mo na. Pabuhat tunta sa Dios, pinagis paggamit sa iyang mga una-una, iyang pulong. Nga, sa ingon niya na, ang resulta nga binuhatan nato, dili tawhanon, kung dili Diyos nun. Kung maura ka na matang sa maing binuhatan nga iyang magantihan. Kasabot ka? Kung kadtong mga tawhanon, ng mga maing binuhatan, dili. Kaya gitandi malagi ka na, og kahoy, kugon, og dagami nga, kung imong duslita na mo silaob. Maugdaw. So, unsa may gantihan sa Diyos, apan kon ang imong pagbuhat ug maayo pinasikan sa pulong sa Dios nga metabolized Bible doctrine, ginaling nga pulong sa Dios, imong gikatunan, nahibaw-an, nasilsil, imong gihangop kana, you embrace it, and then imong gamiton kana, then ang resulta nga maayong binuhatan gitawag na og divine good. Kasabot ka? Mao na Diyos nun nga maayong buhat ug kana gitandi sa silver, gold, and precious stones. Saan na? Sila o ba na imong kanang sindihan o imong kadlitan kanang pusporo baron o lighter baron? Masunog ba na? Dili. This will last. It can stand. Maura na ang magantihan sa Diyos. That is the only kind of good that is rewardable. Sabtag yun na. So, tima niya, sa diha nga ikaw buhat ug maayong buhat nga ginamit nimong tawhanon ra gyud, tawhanon, kalibutanon, mga dinautan nga paagi kay iya man ang Satanas. See? Kay sa imong pagbuhat niya na wa ka dito sa imong dapit nga imong puyanan nga operational divine dynasty, pero wa ka masuod sa plano sa Dios niya, higawas ka sa sa protocol plan of God. Buhat ka magsala, so out you go. Mo nang temporaryo ra gyud fellowship. So you have to go back. Aron ka makabalik dito sa imong puloy-anan nga operational divine dynasty. Aron sa ingon na every time nga mabuhat ka buhat nga maayo, then ginamit na nimo ang pulong sa Dios. Resulta, gold, silver, precious stones. Rewardable good. Apan kon wood, hay, and stubble, kahoy, kugon, ug dagami, human good, na silaom na, ugdaw na, mapaig na. You see? So, why ganti? Kasabot ka? So, mo na ni. Anto na ang mag-ingon ta sa atong amigo yang moingog, ana makita ang katag. Ana tinuod gyud, ana gyud makita unsa gyud ka matinud-ano nimo sa pagsunod sa mando sa Dios. Kay mao man kana ang mando sa Dios sa unsa within the kanang plano sa Dios. Mao gyud na nga ikaw magakinabuhi ni ini unique spiritual life.
Unique mo bitaw tayong unique kay dili na kasagaran. You see? Thrilling, kulbahinam. Maga naagyo kay nindot nga unsa. Hayahay nga imong masinati samtang ikaw magagamit sa pulong sa Dios. Okay? Now, sa laing bahin, ang Biblia has many uses of fire. Kalayo ba? New Testament. Sa New Testament age man ta. It is more on judgment. Fire also refers to suffering. Pagantos. Now, if any man's work can stand on a divine good, okay, then he will receive his reward. Ito ang giingon nimo di padugay. If any man's work will be burned, he will not receive his reward. Nakita nimo? Mao bitaw ng naay prinsipyo diha. Sa panahon sa Bema seat o judgment seat of Christ, daghan sa mga magtotoo ang mga uwaw. Murag mubati silang kauwaw. Moingon man sila pastilan, sayang kayo di ay. Maubita na mintras wa pa na mahitabo, gimanduan ta sa Dios. Ayaw pag sinati niya ng mauwaw ka dito kay naman kahigayon karon. Giyatag nga kastanang kahigayunan, opportunity to avail. O na nga, hagit kini natong mga magtotoo. Kung kita karon wa lang magpanumbaling sa kabililhon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Karon ang panahon to switch our attitude from negative to positive. Kung negatibo ka karon, wa kay gana, way gugma, way kainit, way kadasig, way tinguha mo tubo, then switch to being positive. Usba ang imong pagtagad. Kaya ito, murag walang nimo, agoy, bili. Karon usba. Kaya ang Diyos nagahagit ka na to. Change your mind. Padayon. Nini, kini usan ni sa gisanggap sa Diyos kini atong Bible study through the YouTube. Na. Kini atong pagtuon sa pulong sa Diyos, dili ni kay dua-dua niyo. God is dead serious to His word. Na kung buot ikaw nga dawat na niya sa mga dagkong ganti dito sa eternidad na mo ni. Now is the time to prepare ourselves. Sabtagi na. So mana, gold, silver, and precious stones, nagkahulugan kini nga ang maong magtotoo nagatuman sa unique spiritual life. The Christian way of life. Nandong ka sa definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Na, supernatural yoy. Dili ni kasagaran. Mao na nga, nauban ninyo tingali mga amigo diha mo yung grabe po na inyo eh. Kada adlaw. Mao man na tugon sa Dios. Unsa may tugon niya? 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pagtuon, pagtuo, katon, pagtuo, paghangop niya na, o paggamit niya na. Amo na. Mutubo ang imong kalag, pinagi niya na. Concentration, inculcation, mo bitaw nang uban ka ninyo tingali mo, grabe man ang inyo, ay balik-balik man, ipuan naman ko nang inyo ibalik-balik. Sorry, manigingon sa ko amigo. Sorry, kung ikaw ipuan,
Basta kay mao ni ang husto, tukma, paagi kini, protocol kini sa Dios. Narana nimo. It's a matter of choice. Husto? Timan kadtong volitional responsibility. Okay? Timan kadtong prinsipyo nga simple kayo ang prinsipyo. Man is a product of his own decision. Basta? Produkto rin ta sa atong desisyon nga himoon. So, akong balikon. Kung ikaw nagpagawas sakto ba na binisaya, if you are producing gold, silver, and precious stones sa imong mga binuhatan, ikaw definitely you are executing the unique spiritual life. Now, nomdom ka ni ining duha ka power options nga imong kinahanglan at silsil na yun nato. 2 power options, filling of the Holy Spirit, and number 2, metabolization of Bible doctrine. Feeling nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Unsay pagi, what is the mechanics nini? Just rebound. Name your sins. Admit your sins to God the Father. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. O, ikaduha, mao ang pagunsa. Kanang himo na sa imong gitun-an nga pulong sa Dios nga unsa ginaling na kakinigong metabolism of Bible doctrine gitandi nato na as an analogy kini nga atong gikaon nga luto mukaon man tag luto kada adlaw sta okay mao bitan na akong i-explicar nimo nga kanang mo tangka na tas lamisa kay mo kauna ta na dihang putahe unya na ni kutsara og tinidor unya imong gamito na aron unsa masugod ka na sa pagkaon. Okay, ining kanang kuha nimo kanang kutsara og tinidor imong gamiton kuha ka unsang sudan diha imong gusto. Okay, imong kuhaon na ang imong volition naglihok. Volition nimo maingog ay mo ba ng kanon o di see kaya atong volition pila ka bahin 2 negative pole o positive pole. Ang negative pole mo ayaw, ang positive pole mo oo na papilion ta niya na so mo ingon tag oo mukaon ko so imong ibutang sa imong baba ang maong pagkaon o ang imong volition mo yun na po. Imo ba nang usapon o di? Sige, glihok kinang imong volition. So, imong volition mo yung, ang usapon. Tingali, imong volition mo yung, ayaw. Papilion ka. Niya nang duha ka pole, niya nang imong volition. Ato ninggi, inahinay, aron makasabtan yun mo, ha? Okay. Gitandi ni nato sa metabolism. The mechanics of metabolism. Karon ang imong volition sige lihok gihapon mayong kag mukaon ko karon mong volition mayon imo ba nang usapon o di so mayong kag ang usapon so muusap ka nya imong volition mo lihok na bug imo ba nang tunlon o di ana sige lihok pag ingon nimo okay ang tunlon ingon ka mag yes man positive pole mo gigamit. So, pag tone mo sa imong gikaon, na sagol na itong mga utan, mga unsa na to, kanon, sabaw, unsa na diha. So, inigsod na dito, pag tone na nimo, kaya man na nimo usapa, inigtone nimo sa pagkaon, hagbong dito sa imong istomago. Gusto? Na dito na sa istomago, galingon na to. Antong imong usap o imong gituon dito sa mong istomago galingon na to mo na metabolism pag galing niya na mo unsa mo spread na mo
kanang kaylap mo adto na nas nagkalalaing silda sa imong lawas. Nakasabot ka ba? No na. Tuwa na si imong silda og kana mo'y magahatag na nimo og kusog, kalig-on sa imong lawas. Mao na ang process of metabolism. Maupod na atong gitandi ang imong pagtuon sa pulong sa Dios nga ang imong kabubuton magalihok. Naminaw ka karon sa atong gitun-an, moingon to imong bulisyon, mutuo ba ka na? Di. Na, you see? Oh, mupili ka. Mutuo ka ba o di? You see? Na ay resulta kada gamit nimo sa either ining duha ka pole, duha ka bahin sa imong kabubuton. Moingon kag o, na ay resulta. Yung kag di, na po resulta. You see? I hope na natuhog ni mo na, nasabtan ni mo na kining atong gihinay-hinay, ron lagi masabtan yun. So, maupod niya ang metabolism sa pulong sa Diyos. Inig, ingon ni mo, mutuo ko ni, gikan ni sa Diyos, tinuod ni, matuod ni. This is the truth. So, diha, mulihok ang Espiritu Santo sa paghimo niya ng tinuod, klaro, tataw, tinaw. Sama niya itong pagkaon na to sa literal nga pagkaon. You see? Nga, inigkahuhog niya itong atong giton nga pagkaon, pangutana, diha ba kay gihimo? Nga kadto magaling, diha ba kay gihimo? Naglukso-lukso ka dito aron magaling. Di, wa kay nahimo oy. Maunay gitawag na to og grasya. Sabtag yun na. Lihok to sa Dios, dili imuha, wa kay nahimo. Ang kanon nga nahimo ng unsa kakusog, kalig-on di simong lawas, gibuhat to, gihimo to, gipalihok to sa Dios. Nakita nimo? Mao na metabolize na ang pulong sa Dios. Mao nang duha ka power options nga itong gisgutan din. Two power options. Feeling of the Holy Spirit. Metabolization of Bible doctrine. Di man ina na, I hope. Unya, dugangan pag yun natin ining tulo ka spiritual skills. Okay? Tulo ka espirituhanong kahanas. I hope mo dawat ka niya ng binisaya. Skills. Kahanas. Unsa may kauna nini? Rebound. Ang atong pagkumpisal sa atong mga sala. Ikaduha. Operation Z. Z ba? Zita. Operation Z kay ato ning tun-an kay murag taas-taas na ba ning bahin ning Operation Z. Kining Operation Z ingnon lang nato nga ang imong pahimo sa pagtuon sa pulo sa Dios nga mao ni ang process of spiritual momentum nga kanang pinaagi sa gap grace apparatus for perception. Ato pa ning tun-an in the long run, okay? So ang una ni ining spiritual skill is rebound, ikaduha Operation Z, ikatulo 10 problem solving devices nga gihatag sa Dios kanato. Tiyo mo na. These are these 3 spiritual skills. Pagkumpisal, Operation Z, ug ang napo kakasulbaran sa atong mga suliran. Okay? Now, agi og dugang pagyon nining pagpadayag nimo, pagpaklaro nimo, kanilaging mubuhat na tagmaayo kung nagagamit kita tinawhanon, kalibutanon ra nga mga paagi din, mo resulta na og kahoy, kugon og dagami. Okay? Kini nagpasabot nga ang magtutuo had disregarded. Wa gyud niya panumbalinga ang pagtuman sa Christian way of life sa iyang kinabuhi. So, no na. He is only a product of his kay kini siyang magtutuo. Nagagamit lang ni ining tulo ka kanang 3 kining arrogance skills. Mao ni ang
ang usa ka magtotoo nagagamit lang sa mga tawhanon, kalibutanong mga pangunahuna, human viewpoint. Siya nagasakay lang niining tulo ka arrogance, tulo ka kanang insa man ito pagbisaya. Tulo ka kanang tawhanon nga kanas. Tulo ka matang sa tawhanong kanas. I hope dawat ka ng Bisaya. 3 arrogance skills. Ang sa nag-una nini, self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Okay. Unsa man ang self-justification? Kana pang pag-justify siyang kaugalingon, pagpangaturungan siyang kaugalingon kung naay iyang naangkon sa kinabuhi mo justify na siya tungod mangod niya to pa tungod niya na mo justification sa iyang kaugalingon. Ikaduha ang self-deception. Ang sabot pasabot. Deception is the noun. To deceive is the verb. Okay? So he is deceiving himself sa iyang kaugalingon. Iyang gilingla, iyang kaugalingon. Self-deception. Ang ikatulo, self-absorption. Na-absorb niya ang iyang kaugalingon, na iyara yung kaugalingon, siyara yun ang iyang kaugalingon ang itutok. Me, myself, me, I, me, myself. Siyara yun. Mao nang absorb siya siyang kaugalingon. So, mao ni tulo ka arrogant skills. Akong balik-balik ni aron din yun makalimtan. Number 1, self-justification. Number 2, self-deception. Number 3, self-absorption. Now, there is no excuse. Paminaw. There is no excuse for a believer to fail. Wala gyud. Wa siya ikapangulipas. Wa gyud siya ikabalibad. Nga napakyas ko tungod mangod ini. Mo self-justify siya iyang kaugalingon. So, the statement or the point of doctrine here is there is no excuse for failure for every believer. Ang tanan nga mga magtuto gihatagan sa kahigayunan. Okay? Walang kamo pahimos. Walang nimo panumbalinga nga imong sundon ang mga paagi sa Dios nga ikaw mahimong mananaog. You see? So, we can either be winner believers or loser believers. Niba naman ka? Unsa ning winner o unsa ning loser? Winner, mga mananaog nga mga magtotoo. Loser believers, mga pildiro nga mga magtotoo. Pili. You have a choice. You have 2 choices na kay kapilian. Mo bitaw ning prinsipyo antong gibalik-balik. It is a matter of choice. Now, gihatagan ta sa Dios o mga kahigayunan, mga kanang oportunidad, and we have the power of rebound. Gahom na sa Dios. Ipagamit na sa Dios. Na iyo ba nang gipahimuslan? Every time nga kanang makalinggat ka, nakabuhat ka og sala, it automatic second nature na ka na nimo kon na punan ka na, saturated ka ng imong una-una sa pulong sa Dios, dali ra ka makalinggat. Mao na point of discernment. Dali ra ka kanang makalinggat, makabantay. You see? Kay nagtubo man ang imong unsa, ang imong level of discernment. Mao ni buot sa Dios nga imong makabuot ang taas na gyud nga. Mura bag ning saka ka dito niya maila maklaro nimo matataw kayo pag uy di man din ni mao. You see? Apan kun wa kay doktrina unsa man ni pagsaka sa level ngadto sa ibabaw. Adto ra ka subos. Dali ra ka malingla. Dali ra ka ma-deceive. Kasabot ka. Mao na nga we have this power of rebound. Gahom kini sa Dios nga ipagamit niya kanato. Now we have nga gisangkap sa Dios. Excuse me. Gisangkap sa Dios kanato.
So, we have no excuse then not to become winners. Huwag yun tayo ikapangulipas. Now, good niya itong panulundon. Our inheritance. Our inheritance is deposited in an escrow. Okay? Kinigong word nga escrow. This is true here in the United States. Din is Amerika. Okay? I don't know dito sa Pilipinas kung ilaban ang i-apply dito. As far as I can remember, samtang dito pag-uhapan. Karon, din sa Amerika, na sila giingon og escrow. Kanang escrow. E-S-C-R-O-W, escrow. Kining term nga escrow, mura ba na og kanang deposito. Na i-deposito niya na nga, palitan mo palit kag bahay. Na i-deposito dito nga, agi o kanang sunod nimo sa na ay kasabutan. Okay? Kasabutan nga. Kung matuman nimo katong kasabutan, imong maangkon agyod ang imong kay kuhaon na tong escrow ditong deposit o mao na nay timailhan nga imuhan agyod ang kadto nagantihan ka na sa imong napalit baron o sa inyong kasabutan. Okay? So our inheritance is deposited in an escrow in heaven, waiting for us to fulfill all the requirements to receive our inheritance. Nana. Kung kita mapakyas, if we fail the requirements to receive our inheritance, the inheritance only becomes a memorial of loss of inheritance. Now, I'm talking about the doctrinal sense, okay? So, akong balik ko na nga, ang atong panulundon, gideposito in escrow. Na mo na, diwan inang word nga escrow. O kining pagdeposito didto sa langit, in escrow. O kani, nagahuwat kanato nga atong matuman ang tanan nga mga kanang tulumanon sa kasabutan. Okay? All the requirements nga aron madawat na tunaw ang maong panulundon. Nga kung kita mapakyas, the inheritance only becomes handumanan sa kanang nawa nga panulundon of blessings. So let's go back. Whatever suffering nga atong sinati nining kinabuhia, and we are carnal, then kanang atong suffering nga gihambin gitawag na og punitive, being punished, discipline, kastigo kung kita karnal. Okay? Ato na hinahinayo ni mo na nga di ka mawaspasing sa diha nga gano'n sa amang ka nahimong karnal sa imong pagbuhat og sala, sa imong pagpakasala nahimo kang karnal, nagawas ka sa plano sa Dios. Pero wa imong kaluwasan na intact na, luwas ka na. Mabito ng prinsipyo kanunay, once saved, always saved. Ang panangimong hinitan mo itong gitutukan. I mean, dili kay inheritance ka ng suffering. Now, kung unsa mang pag-antusa nga naa nimo karon, kung naa ka sa imong pagkakarnal, kung karnal ka kana, kastigo na sa Dios, disiplina. But if you are spiritual, unsa may pagpasabot spiritual, tuwa ka sa sod sa plano sa Dios, tuwa ka sa imong operational divine sphere, magpuyo kanang maong pag-antusa nga imong gi antos karon, blessing, panalangin. Kasabot ka? Panalangin na. Bisan og gaantos ka apan naay tuyo ana nga ikaw mo kanang makaamgo aron ka mubalik nga unsa. Of course, balik nga na magkasasod. Ang pasabot nga ikaw makaamgo
nga kana panalangin gihatag sa Dios aron mo buylo pa ka, mo kanang mo paspas ang imong unsa spiritual growth. Kaya this is to challenge us. You see? Apan dili na punishment, dili na kastigo, blessing na. Now, remember, it's not because of sin that we are punished. Ha? Dili tungod sa atong sala nga kita kastigo, we are punished tungod kay kita napakyas sa pagtuman sa mando sa Dios. Kasabot ka? Okay. Yes, 1 Corinto 3, 11-15. No man can lay a foundation. This is a picture of a believer's production. Samtang dinhi pa siya sa phase 2 sa plano sa Dios. Nahinomdom na ka sa atong isgutan, di padugay. Either divine good or human good. Ang divine good compared to gold, silver, precious stones. Duslita ni mo na, di masunog. So kana ray gantihan sa Dios. Ang human good, tawhanon nga mga mayong binuhatan, gitandi ka na sa kahoy, kugon ug dagami. Wood, hay, stubble. Duslita ni mo na, sindihan ni mo na, sila og dayon. So why mahibilin? Why ganti? The only rewardable kind of production is unsa? Divine good. Diyos nun nga maayong binuhatan. Gitandi sa silver, gold, precious stones. Now, we are the only one responsible for what we produce. If human production, they'll all be burned. Sunugon. Okay? If divine production, will be rewarded. Okay? Gold, silver, precious stones, mana. We will be rewarded for all of that. So, I hope na klaro na nimo na. So, at this point in time, if you are suffering, kung ikaw nag-antos, susiya imong kaugalingon, examine yourself. If you are making use of God's assets or neglecting them. You see? Paghimo og kanang tasal sa imong kaugalingon, evaluate yourself. Sa maning pag-antusa ka, ha? Punishment ba ka ni? Kastigo ba ka ni? O panalangin? You see? Ikaw ra mismo maka-discern, makaalinggat. Kung na kay doktrina, kung na kay pulong sa Diyos, kung pulong sa Diyos, di ka kanang evaluate sa mong kaugalingon. Dili. You see? When God punishes us, kung kita kastiguhon sa Diyos, tungod kay napakyas kita sa paggamit any of God's mandate, then, we have to rebound. Automatic. Kinahanglan mo, kumpisal tadayon. Then move on. Padayon sa pagsibog sunod so that punishment becomes a what? Fantastic blessing. Ato niyo padayon ugma. Kaya niya pa'y daghan kayo mga punto nga o pag na ito mahatagi o kanang emphasis nga hangtod kinima silsil na gyudihan nimo sa atong pagpadayon sa kinigong atong gihimo. This is the process of spiritual momentum. And you know what we mean by momentum. Pagbuylo sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Okay? So, ayaw si Piyata ang sumpay nini. Kaya niya pa'y daghang kayo mga thrilling kayo ni atong pag-isugutan. Pasalamat sa Diyos nini. Salamat nining tanan nga iyang gihatag kanang isangkap kanato. Okay? Let us pray. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining matamis nga higayon nga mong gipahimoslan. Ang among pagsimba kanimo kay sa panahon nga kami magtuon sa imong pulong, ikaw nagasulti nga kami nagasimba kanimo, nagahatag og bili, nagahatag og importansya, kabililhon sa imong mga pulong. Amo lamang ang among kalig-on, baruganan, giya, pagtultol sa among Kristiyanong pagkinabuhi.
Wala gayoy hinungdan ang among pagkinabuhi ingon ng Kristohanon kung walay pulong sa Dios din sa among kalag. And we just realize how indispensable your word is. Your word is second to none. Salamat kami kanimo, Dios, ka mao na kini among gikinabuhi, kay imong pulong amo mang kinabuhi. Kay kami imo namang gibalhin nining panahon ngadto sa eternidad, bisan niya pa kami nining walog sa mga luha, giingon nila, o gigamhan pa kini ni Satanas, apan aniyaman kami sa iyang teritoryo, mo sa ikaw nagasangkap ka namo, sa imong mga hinagiban, the sword of the Holy Spirit nga imong pulong, mo sa among nakita, na among guhanon sa gayod kabililhon, sa imong pulong. Uban ni kami, O Diyos, ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat. Nini nga among sa higayon nga mong gihatag ka namo sa pagtuon sa imong pulong, Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Among kining giangkon nga grasya nga imong gisangkap ka namo. Uban ni kami karon og dada kami pagbalik dinhi ugma. Aron kami magapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.